diri gahulat dayon. Ang bisa ni. Apoy inahan diri negosyante kayo na silina maligya chinelas Gani pautang pag yun aron yung klaro kay mahalinan. Pili Lin. Ha? Sige, i-flex. O, igo din mo, May Lin. Pag sige nuktok kay kita tanang gaduka. Sige. Tanang Lin, nice ka kayo ng green. Sa doon na yung mga tindahan diya. Manila ni Justin. So, Spartan ang brand. May ni siya pang lapok pa. Ligon din yung Spartan. Ay, mama diring salbahis kinda ko. Ako doon yan. Pero di na siya ka ako bunal siyang ako doon. Storya na na. Wapang atrak. Naana po rin manuroy o kung sa ipautang, mangutang lang gihapon yung tanan. Grabe. Apa kayo? Okay kay color green. Ala, aking number 5 taliya ba ay? Pag-ilan, may snap ni Friday di ay. Tabira, ning mga mama, tabira. Ay, January. Layo pa kayo. Na maligag chinelas. Akong ikuan din na po diri na maligag sudan. Tanaw na to ning sudan ni watang men sa baligya ni mong miss. Unsay mong baligya? Unsa na? Sudan og snack yang baligya, burger og pansit. Ciao na. Yun malkansi. Tanaw na to yung tinda. Ang tinda. Kita mapas mo dire. Apa ni yang tinda ubutomon ta. Pansit. Ila din. Ha? 5. Burger, pila pa yung burger? De erong mga snack. Mahal na de erong tanan. Tag-10, tag-5. Mahal na de ay tanan. Tag-10 ang pansit di ay. Tag-10 ang pansit. Sa pulang ka di maliki ah. Ang binangkal nga isulod pero nabungkal na kami. Kabalo man yung silgod. Umangon. Hindi mo yung binangkal.